tuara, bingka. Boss, ay palitan ng bingka niya, boss. Panos na. Ayag to, ana niya, kol. Iluwang na biya ka, kol. Ay pailad. Why daw, tay? Malas daw ni bataan eh. Ipiting siya kay ba? Ika buhawa, ha? Ulak, mangka. Na, kabalo pang ako ang teritoryo. Uy, yang halin. Ako aman na. Kaya ko dani mahurot. Ay, bingka! Wala maining palit, oy. Langga. Unsa naman pud itan? Nganong isapot na mapug ka? Nakawa ko. Tan, bulag na ta ba? Nganong makigbulag man ka? Nakaklocks ko. Isuda ni makauyab tag bata eh. Bata bitaw. Pero daghan kay naibo gani. Dili na ko tan, gikapoy na kog sabot nimo. Unsa man ay kulang sa kuha? Sulti. Tan, kinahanglan akong kwarta. Ay kana lang. Pilay baon ako sa ikulahan. 20. Pangita sa kwarta dito kaw. Wata ko ha. Akong sistantian. Tingka mo tira. Maruya! Maruya! Di mo balik! Yabo ko na eh! Ayay ka, kompitensiya. Balik ko din ka. Kabalo ka na maligya ko gudre. Ayaw ka suko. Uy! Customer! Boss! Maruya, boss! Boss, lamig kini ko maruya. Crispy kay ni. Ay, dili ko makaw na, nangita kog bingka. Kol, palit tag bingka, kol. Ay, tuara, bingka. Boss, ay palitan ng bingka niya, boss. Panos na. Ayag to, ana niya, kol. Iluwang na biya ka, kol. Ay pailad. Why daw, tay? Ikaw ba, bugoy kay ka ba? Bingka akong ganahan. Nagpila man na imong bingka lang. Nagsingko lang ni kol. Na, magsakit yun mo tiyan na. Oh, keep the change. Malas daw ni bataan eh. Ipiting siya kay ba? Ika buhawa, ha? Ulak, mangka. Na, kabalo pang ako ang teritoryo. Uy, yang halin. Ako aman na. Ihatag ko ni sa kong langga. Langga, gusto ko kwarta. Bulag data. Oh, nana ko'y kwarta? Bulagan ko ni mo. Iaway ni makong manghod. Ha? What do you mean? Alam, mauday na iyab ni ate. Kasi manghod. Ako! It's the motherfucking Eagle Double G. Alam